Okay, maadong buntag nindong tanan for today's video no. Mag-tour na sa totoang balay. Patura po na dapat hinlo na ha. O ginloan na siya. Hinluin na kay may magibinlan pila ka si mana anis bay nako. So ni order ko diri murag lights guys dapit ganis ka na kani kay para pud landag na gabi iba akong motor. So salamat kaayo kay nakakuan ta sa vlog no. Kuno ni binuan nako guys is 3,000. Gamay ra pud siya akong gihanyo. Okay. Mag-tour na ta sa tong balay. Siguro na ta. Ako sa sirat ng buwan ha. Okay, this is my house guys. So before ta magsugod mag-tour sa tong balay, sama dira. Nagpasalamat ko sa Ginoo first of all, and then kuan food guys, kana nagpasalamat po ko ninyo kay tungod ninyo nagpadayon sa tuang balay. Okay. Sa but-but nga ako man yung balay na lagi. Okay. O pa jud na human na akong maid diri guys. Ako siya kuha og maid diri kani siya. Taga bulis ra pud siya sin pud kay barato-barato ra pud ba ang gihangan niyo. So mo ni ako ang kuan kani nga bed, kani nga kwarto. Okay. Kani nga kwarto. Sama dira. Sana mutbut man ako man duning balay. O pa na kon guys, ando na nako wala hinlo. Oh. Na ako ikon diri murag isa tawag ani maid. Kuan na tanang Electric fish pan. O nara po ko'y flat screen diri so ako nang ibalhin. Akong bahay sa una gasid to dapit sa likod. O niya nagbalhin diri. Na anak sa akong maid guys, nagpabauban kay Pranation. Nahilo na siya. Salamat kaayo jud. Ba pila ni pagpart flat screen murag kuan 30,000 no? Pagpart na ko diri sa flat screen niya. Ang ref murag 25k. Okay, brand niya kay murag Kondura man ni siya. So among kusina guys, di ko patanaw guys kay wa pa na human akong kusina, gamay lang po na. Kay kamo ni siya kanang natawag ani kanang sumpay pa ba? Puhon magpakuan ko, magpadugang ko diri so. Sorry oy, imo taning bay di ay? Ha? Sorry di siya na bay ay, sorry dai guys, di kong balay. Hindi na yung balay diri. Lagi nagdaw.